Marug matchan. Uy, man. Sus lang. Ginoo ko si Maring Gracia man gani. Unsa naman si problema ani? Uy, nung sa matchan baya. Uy, sus kaluoy biyani bayhana ah. Uy, kadiha Mari. Mura man kag sama ka oy na matchan ka. Sobra pa sa matyan, Mare. O sobra pa sa namatchan. Ang unsa man unsa may labaw pa sa namatchan? Ang gibaka isang bana namatay na diri para nako. Aw, ang imong gugma di ay nga sa Ang bana gugma patay na di ay. Aw, mao ba? Unya nga naman di ay nga mamatay man. Biskot lagi kay Mare. Lingkod sa Mare. Lingkod. Sa imong tapalikuro na pa kita kita na to. Ana na lang oy sus kana. Piste na kong bana, Mare. Oh, piste, oh, piste gyud. Kita sa kuang tuwa. Ay, sus, like iring-iring dito. Tuan suni mo nakakita. Ang nagtanaw lang siya. Ala, nga ni tan-aw mo sa ka imo to tong gibuwang ang kung sa bana og sa kabit. Sus, di pwede, Mare. Kay Ano man? taas kay gipuno sa kuha ka taas ang buhok. Oo, itong sa Taas ang height niya. Tanaw pa ang height. Oh, mubo kag buhok, mubo sa gaghat. Oh, sus parehas itang duha man. Di kaya, di kaya. Ay sus simpo ako pa nimo. Sus ko ako lang natong ato. Ako na tong kubo. Ayaw, di ba? Ginukot to nako. Mo na kung buhaton jud sa bubay. Dili lang sa bana kay luoy luoy man sa nang bana gud ko atong kanon kay biyaan pa ran jud ta ang bubay jud lukot-lukoton ba. Pagilukot-lukot unta. Ato ato Mare, natabangin kog lukot-lukot, Mare. O sige ka na pag ato atuon ha. Ako'y bahala nimo. Tara ka dali. Inom na oy sus. Dali na ha. Matay, Mars. Gusto na ba itong pagkataas sa bayhan na? Raba niya, ang sarap yung height na to. Sus, uy, duha gud ta si usara o. 1 plus 1 2 tang duha. At tabangan ay nagahadlok ako bahala ning Antay, ha? ako lagi bahala ang Sige, sara. sige, sige. Ay. Lisa, gawas diha. Gawas diha. Lisa, dire. Tulpo kay muna ko kayo sa minan. Kibaw kaila ko kibaw ko nga siya. Mao gini akong gisampit ayo pangalan Lisa kay kibaw kong siya. Sus, Hoy. Chikinini! Oh, mami Sa mga gichikininihan kagabi eh. Oh, no, day. Wala na chikinini ko tinda ko ka. Tinggara agyo. Uy, ah, ikaw, ikaw. Bigat ka, jud ka. Mupatong mo ka sa menu. Hmm? Kailangan jud ka. Ay, mag-pause. Mag-pause. Ay, sige. Masuko Hindi, haya-haya ni mo yung mo sa akong bala. ka, masuko ka sa nako, ha? Di ka masuko niya, otro pa na siya kabit. Ayaw, ayaw to na Mars. Di na tinuod Mars. Sus! Ikaw na, kumain jud ka mo daw. May mo yung istorya. Kaduha na jud kong bana. First ug second, nakakita siya sa primero sa iya ha. Nya, daot man, putot man, Oo, buwang oo, na. oo. Mang, nakakita siya sa kuha mo nang nagwapahan siya na ko. Oy, Ah, sus, ano ba? Ano ba? Imo ka jud gisaway akong pana. Sus, jud ka. Ayaw to ani Mars. Hindi, ikaw, ilaw. two wrong sila ni. Sabaan. Ay, sabaan. Usa-usa lang ba? Usa-usa. Sige, Istorya, istorya. Gay ikaw na din istorya na yun. Ang ako, gipulik ko, naguna ni siya nako. Naguna siya nimo. Oo. Ah. Nya, kaduha ra kong kabit. Kaduha kang kabit. Okay, wa man siya nalamian niya. Wa ari siya Ah, nako kay oo, mo drive man ko oo, bisag gabi eh. Bisag ngit-ngit. Ay, di pagtuwa na Mars Lights kay. off. Bot-bot ra jud na iya hati jud na tinuod. Sige, sa ikaw sa piraso nimo. Ay, Oh, kana pangabili. Ang ako magay ano ay jud ko nimo mo kita no. Ano jud ko nimo panganti ka. Kapit ko sus dapat jud Ayo jud. Kanino siyang kabit sa kumbana? Oh, Kani kana ikaw siya. ikaduha. Oh, kaduha ko. Oh. Aw mga ani Mars man.